isayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong diin, pagkata, magsinggit, pagmaya o paday kay si Jesus, kay si Jesus, Kay si Jesus, aduna mo balik, hari sa kaharian, nabaw siya sa tanan, ibayaw ang imong mga kambot, hiluhod ang imong mga tuhod, simbahan, inuman, luluwas ka, kay hadoon na magbalik niya. Come on! Ibayaw ang imong mga pahod, iluhod ang imong mga tuhod, simbahan, inuman, luluwas ka, kay hadoon ang magbalik niya. Kay hadoon ang pagbalik niya. Kay hadoon ang pagbalik niya. Amen. Magpadayon tas itong pagdayeg sa atong buhi nga Dios karong buntaga. Lord God, you're worthy, Lord God, sa tanan, Lord God, na among pagdayeg sa imuha, Lord God. All the praises, Lord God, that we can offer to you, Lord God. And it is said in Psalms 27 verse 13 that I have not loosened hope because I have seen the goodness of God. So kita pod, di ta mawad-an og pag-asa og paglaom sa Ginoo. Kay nakita nato unsa siya ka maayos atong kinabuhi. Come on church, padayon ta sa itong pagsimba sa iya. Sa sinugtan ikaw ang pulong, ang mahal. Himayatin ako sa binuhat, di hakipatayan kang Jesus. Pagkatahong gayat sa ngalan mo, pagkatahong gayat sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Kristo. Pagkatahong gayat sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahong gayat sa ngalan mo, O Jesu Kristo. Kulang ang langit kung wala kang pusagi ka na mo ako. Basta ko
walay sama nimo, kahibulungan ang ngalan mo, O Jesu Cristo. Ang hayat kang Lord sa pagdaig, ang ngalan mo pagkagamhanan. We praise you, Lord. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang. Come on, church, let's worship Him! Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan. Come on, church, let's worship Him! Oh, yeah, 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 da, da, da. Oh, you're the name of God. You're worthy, Lord God, of all the praise, Lord. Yeah, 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 da, da. Oh, we worship you, Lord. Yeah, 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 da, da. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo, pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo, pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu. Walay mga kontra, walay makakontra, walay kapareha, walay
Higugtan mo, di buo kinabuhi ko. Ikan sa mong pagbangon, hanggang sa pagpaulay. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod ano, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuda ko'y may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiyan sa kangit-ngit, nagauban, masuod pa sa tanan. Kay ikaw ang akong Papa, ako'y mo pinanga. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinodan, kanunay kang maayo ka na ako. Tuda ko'y may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinodan, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuda ko'y may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo! Ang pagkamaayo mo, nagasunod na ako. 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 O gihanan ko, kinabuhi ko, tanan na ako. Ang pagkamaayo mo, nagasunod na ako. Ang pagkamaayo mo, nagasunod na ako. Ang pagkamaayo mo, nagasunod na ako. O gihanan ko, kinabuhi ko, tanan na ako. Ang pagkamaayo mo, nagasunod. Come on, sing it, church. Kanunay kang matinodan. Yes, Lord. Kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuda ko'y may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo.
ask you to worship Him. Iikon na to ang atong Ginoo Diyos sa atong kaugalingong mga pulong. Yaraboloroboson tarababababababa shikiya. Bunalaraboso yaraboso diye. Bolarabalaboson tarababababababa shikiya raba. Daigon ka o Diyos. Daigon ka o Diyos. Ginoong Jesus. Daigon ang imong ngalan. O Ginoo. Hallelujah. Worship Him in tongues. Yanalaraboso tore bebe yalaraboso die yalaraboso die. Hallelujah, God. Lord, we worship You, oh God. Ora baba baba baraboso ndara baba laraboso ndoro baba baba baba. Ora mama larabasandari baba larabashi. Hallelujah. Amen. Amahan na mong langit nun, salamat kaayo, Lord. Nining kapuntagon na kami magkauban na sa pagdahig, pagsimba, o hatag, o himaya, diha kanimo Ginoo. Lord, gusto na mo ang imong tingog, makadungog kami kanimo. Lord, ang imong pulong. Lord, ang imong presensya. Ginoo, amo kini nga desire. Father, we want more of You in our lives. Amo kang gitugutan nga mulihok sa among taliwala. Nasayod kami nga Ikaw naglihok na, Ginoo. Lord, sa ipamaagi nga wala pa namo nakasinatian, Ginoo. Lord, salamat nga bisan ini nga panahon Ikaw ang magahikap, magatandog sa mga kasing-kasing sa mga katauhan. O Lord, Ikaw ang magahatag og mga milagro. Kini among giampo, Lord, nga Ikaw padayon magauban ka namo sa ngalan ni Jesus o ang tanan mo ingon og amen. Okay? Sa dili pa kita magkuan mga kaigsuonan, welcome ang kada usa, tan-awa lang. Yeah. Love you. Love you. Ipakita lang ng I love you, I love you. Ingon sad, ang naa sa online service na to, I love you. We love all of you with the love of the Lord. Okay? Dili lang sa taman lingkod mga kaisugunan. Aduna kita mga 5 kabutang nga iampo. Akong gihangyo nga ipakita sa LCD. Okay, 5. Ang atong thumb naga-represent sa unsa? Loved ones nato, those close to our hearts. Unya ang atong forefinger naga-represent kani sa mga nagtudlo, okay? Mga aduna sa posisyon sa pagtudlo, sa mga seminars, mga conferences, ug unsa pa diha. Tapos ang tunga mao ang atong leaders, mga naa sa katungdanan. Unya ang kini nga weakest finger mao ang mga masakiton, mga tao nga nakinahanglan. Probably you know somebody nga naay sakit nga COVID or sakit nga cancer or unsa pa or naay mga kinahanglan sa kinabuhi. Unya ang gamay, unsa ang gamay? Okay, ikaw ug ako ang imong kaugalingon. Okay? Atong itaas ang atong mga tingog sa atong mga pag-ampo. Ginoo, niduol kami, bituo kami nga ikaw ang buhi o gamhanan nga Dios. Wala gayo imposible diha kanimo, Ginoo. Idala namo sa pag-ampo ang among mga mahal sa kinabuhi, among mga panimalay, mama, papa, mga anak, mga kaigsuunan. Lord, bisan pa among kahigalaan, among gidala sila sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus.
Yan po namo ang ilang kaluwasan, Lord. Ang kaayuhan sa ilang lawas, Lord. Father, ang kaugmaon nga maayo nga imo gayong ipakita o ipadayag og nga mahimo kining matuman sa ilang kinabuhi, Ginoo. Father, akong gidala sa pag-ampo ang amatag panimalay, akong panimalay, ang among mga panimalay, Ginoo. Lord, bisan pa sa mga naminaw ang ilang mga panimalay, adunay kalinaw, adunay panaghiusa, adunay panaghigugmaay. O Lord, salamat ka, adunay pagpinasayloay. Ikaw magalig-on sa matag panimalay, bisan pa sa pisigo, O God. Lord, ang matag panimalay, lig-una. Father, salamat kaayo. Ikaw ang magauna, ikaw ang pundasyon sa matag panimalay. Amos ang gidala sa pag-ampo ang mga magtutudlo, teachers namo sa mga eskwelahan, elementary, prep, high school, college, so God, bisan pa sa mga graduate school. Father, tanang mga tao nga nagtudlo sa Bible study, mga pastor, Ginoo, sa mga seminars, so God, conferences, Lord. Father, I pray, gamitan nimo sila, Ginoo, para pagtudlo sa mga maayong butang. Lord, nga mag-mold sa mga katawhan sa Pilipinas, so God, sa insaktong nga paghuna-huna, insakto nga kinaiya, insakto nga pamaagi, O God. We pray nga tagaan mo sila og wisdom, tagaan mo sila og guidance, Lord, nga sila ang mga magtutudlo sa Bible studies, mga pastor, O God. Lord, salamat, himo silang gamiton. Father, ang ma-renew ang mga minds sa mga katawhan, O God. O gadunay transformation sa kada kinabuhi, o bisan pa sa among nasod, Lord. Magtudlo sila og tarong, Lord God, nga pamatasan. Magtudlo ginog tarong nga kinabuhi. Magtudlo og wisdom. Magtudlo og guidance, O Father. Lord, salamat kayo mga pamaagi nga uyon sa imong pulong, O God. Father, giamos ang giampo ang mga mga leaders na mo, Lord, mga government leaders, among presidente, Lord, ang mga kauban niya sa kabinete, O God, mga senador, mga governor, mga mayor, mga vice mayors, mga councilors, Father, sa barangay, mga official, O God, bisan pa ang mga naa sa katungdangan sa mga opisina, O God, amo silang gidala sa pag-ampo, Lord, nga ikaw magagiya kanila, magahatag og direksyon sa tarong nga pamaagi, Lord, sa negosyo sa Pilipinas, Father, sa unsa man nga ilang gikuptan. Father, I just pray for wisdom and guidance, pinagi sa imong balang Espiritu, Ginoo. Ampo sad namo ang ilang kaluwasan nga sila, Lord, mudawat diha kanimo, Ginoo. Father, amo sang gidala sa pag-ampo ang mga adunay mga balatian, those who are weak, O God, Lord, mga pobre, O Father, mga walay mga provision sa ilang kinabuhi, O God. Lord, ang adunay mga sakit, O God, sa COVID, sakit sa cancer, sakit, Lord, sa ilang intestines or mga vital organs sa kasing-kasing. Father, we just lift them all up to you. We pray nga ikaw magahatag kaayuhan. Ampo na mo, Sister Lillian, God. Imong kusog, iyahang mapatunan, O God. Imong kaayuhan na naa kaniya, Ginoo. Nisan pa nga dunay sakit sa COVID, Lord. Tangtanga kini sakit sa ngalan ni Jesus. Imong gipadala ang imong pulong aron kami mga ayo. O Lord, ang among kaugalingon, punami sa imong presensya, O God. Salamat, Lord, sa imong kusog. Salamat sa imong kahupay, sa among kasing-kasing, ang imong kalinaw. Magapadayon og uban ka namo, Lord, bisan pa ang kalipay nga gikan diha kanimo, Ginoong Dios. Tungod kang imong kalipay, mao among kusog. Salamat kayo, Lord. Kini ampo namo tanan sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingon og amen, amen. Okay? Pwede na tayong makalingkod mga kaigsuunan. Again, reminder, dili na to kalimtan ang pag-share. Okay, niining maong online nga service. Unya kuhaon na to ang atong mga ballpen o atong mga notebook. Ato yun ang himuo kinaiya nga mag-take notes kita mga kaigsuunan. Tungod kay kita
mga disipulo or mga tinun-an ni Kristo. Unsay meaning sa word nga disciple? Students, okay? Matetes, mga estudyante ni Kristo, okay? Atong abrihan ang atong Biblia sa Proverbs chapter 4, verses 5 to 9. Doon na kita tulo ka instructions nga makita dire. Unya nganong gihatag ni nga instructions. Kaya kung basahon sa Binisaya, batuni ang kaalam. Batuni ang kaalam. Batuni ang pagsabot. Ayaw hikalimti ni pag-ayran mo ang mga pulong nga gikan sa kong baba. Ayaw siya pagbiyai og siya magapanalipod kanimo. Higugmaa siya og siya magabantay kanimo. Ang kaalam mo'y labaw nga butang, busa batuni ang kaalam. O uban sa tanan mo nga pagatingkungaon, batuni ang pagsabot. Ipahitaas siya og siya magapauswag kanimo. Siya magadala kanimo ngadto sa kadungganan. Kung ikaw mugakos kaniya, siya magahatag kanimo sa usa ka purong-purong nga bulak sa grasya ug ako usa ka purong-purong sa katahom iyang ihatag kanimo. Adunay tulo ka instructions bahin sa kaalam ug pagsabot. Okay? Una, ingon batuni ang kaalam, batuni ang pagsabot. Okay, sa in English, get wisdom, get understanding. Kung naamang kay batunan sa imong kinabuhi igsuon, una gyud natong batunan mao ang kaalam ug ang pagsabot. Okay? Ingon siya, although it will cost all you have, kinahanglan nimo imong atensyon, ang imong imong bahandi, panahon, imong pag-focus, kung mao instruction batuni ang kahibalo, ang kaalam ug ang kahibalo. Okay? Ikaduha, love wisdom. Higugma ang wisdom. Iimog yun na siyang i-embrace. Katulo, ipahitaas. So tulo ka butang, batuni ang kaalam, higugma ang kaalam, ikatulo, ipahitaas. Nga naman, tungod kay una, it is supreme, labaw kini sa tanan. Kung naamang kay nahanglan, panahon sa pandemic, kaalam kinahanglan nato mga kaigsuunan. Dili lang panahon sa pandemic sa tanang panahon, okay? Tungod kay kini labaw sa tanan, ikaduha kini magapanalipod kanimo, okay? Panalipdan ka ang imong mga pagnegosyo, imong pagtrabaho, ang imong mga lihok, panalipdan ka. Ikatulo, kini magauswag. Kinsay gusto ninyo kauswagan? Amen. Ang kahibalo or kaalam, magauswag ka nato, ikaupat, kini magadala ka nato ngadto sa kadungganan. Okay? So, naitulo ka instructions, batuni ang kaalam ug ang pagsabot, ikaduha higugma kini, ikatulo ipahitaas. Ngano man, tungod ang kaalam labaw sa tanan, kaduha kini magahatag kanimo og proteksyon o panalipod, ikatulo kini magauswag kanimo o kini magahatag kanimo purong-purong, magadala kanimo ngadto sa kadungganan. Okay? So, usa sa mga pamaagi sa wisdom mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Actually, ang pulong sa Ginoo mao kanay wisdom. So, pagsunod sa pulong sa Ginoo, mao na nga kita magadala sa iyang ikapulo or ikapu og atong mga halad. Okay? Kung naa kay mga gipanaad before sa pandemic, ato ra gihapon nang tumanon mga kaisuunan. Okay? Naa na bay envelope ang tanan? Okay, ang atong usher, mag-ready lang, ato lang dito sa likod, padung diri sa atubangan, unya akong giawhag ang mga lalaki palihog idadaan ni diri. Harilan sa atubangan ka na ibutang. Okay. Palihog isulat ang inyong pangalan, ug himuog yun na siya nga kinaiya, isulat inyong pangalan, kung naamoy bagong cellphone nga number, or bago nga address, nibalhin na mo palihog lang isulat dito sa envelope. Okay? O ang tanang maalamon moingon og amen. Magampot ang mga kaigsuunan. Ginoo, ikaw ang source of wisdom. Imong pulong, Lord God, mao ang wisdom.
Si Jesus mao ang kaalam. Ginoo, anaa kami, gusto kaming makabaton og kaalam. Lord, among higugmaon ang kaalam ug among ipahitaas ang kaalam. Ginoo, nagadala kami sa imong ikapulo ug among mga halad. Lord, dawata kini gikan sa among kasing-kasing. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingonog. Okay, by the way, kung ikaw naminaw diri sa online service, magpadala imong ihatag gihapon imong ikapulo, buhata lang kana online. Aduna kitay pasimangno unsaon ang online. So kung ikaw nagatan-aw, diri ang imong spiritual feeding sa Praise Cathedral, kay among giawhag nga imong dadon sa dang ikapulo og imong mga halad sa balay kung diin ikaw balay tigumanan kung diin ikaw amuma. Amen? Amen. Sige. Apan moabot ang tentasyon kung ang tao bayluan, hayluan ug danihon sa dautan niyang tinguha, unya ang iyang dautang tinguha, manamkon ug manganak og sala ug inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Amahan, tudloy kami nga ikaw ang mahimaya sa among taliwala, ikaw Ginoong Dios ang mo lihok, mo tandog sa matag usang kasing-kasing gamit ako ang imong alagad, aron ikaw Ginoong Dios ug ang imong pulong makahatag og kausaban, pagdasig sa among kaugmaon ug maayong paglantaw sa ugma kay ikaw man nagtudlo kanamo sa maayong kalulot ug kami mga usab alang sa imong kahimayaan. Salamat sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og kung anaa mo sa Facebook Live na minaw karon, magpadayon ta sa atong pagpaningkamot, ilalang ipakita sa screen ang bank account kung gusto mong magmatinud-anon sa paghatag sa ikapulo og mga halad sa Dios. Na atay mga suliran ginagmay sa teknikalidad na watakabaw sa na po na ilang nakitaan nga problema. Apan sa atong pagpaningkamot, dili nato una-unang ato lang kaugalingon, apan atong paningkamutan nga atong maawhag
atong madala sa gingharian sa Dios ang lain natong kahigalaan ug mga hinigong mas kinabuhi. So dili lamang kita ang musimba, atong awhagon, atong paningkamutan nga ang atong mga kahigalaan ug minahal makakuyog pud sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So kung naa kay kuyog sa panimalay nga wala pa nimo na tawagi sila, ikuyog sa imong pagpanimbahon karong kabuntagon. Nagpabilin kita sa pagtuon bahin sa anatomiya sa sala, ang atong tumong, atong gihanay, gitarong, pagpasabot, nga ang atong gusto, nga nung ato ning gitun-an, aron nato mapahimayaan ang Ginoo, malipay siya sa atong kinabuhi. Ikaduha, atong gilantaw nga atong tan-awon ng atong kaugalingon, bahin sa sala, dili pagtan-aw sa laing tao, bahin sa ilang sala, apan ang ato lang tan-awon ng atong kaugalingon aron mutubo kita diha sa Ginoo. Ug ang ikatulo, ato ning gitunan aron dili pagkundinar sa mga taong nakasa, kay tanan mang tao nakasa magyud sa Ginoo. Tanan man kita ingon ng Biblia makasasala. Ug tungod ni ana nagtudlo ang Dios paagi unsaon kita makabuwag, unsaon nato masabtan, unsaon pagsud sa kasalanan aron dili kita malitag sa iyang mga panlinlang. Ug tungod niini nakadaot sa katawhan ang kasalanan ug ang mga tawo nga nagpabilin sa kasalanan dili malikayan maut-ut gyud na ng tawhana. Kay ingon man ang Biblia nga ang kawatan ni anhi aron mo patay mo laglag og pagpangawat, ang iyang paagi mao sa paglinlang kanato dadon kita sa pagka makasasala o malitag kita sa atong gitawag nga bitik sa yawa nga kasalanan. Og magresulta ka na sa atong matawag nga pagka makasasala og moresulta sa pagkadaot sa atong ugma o panahon nga atong ginapuy-an karon. Sa niaging semana ginatan-aw nato ang matawag nato nga paagi sa yawa. Giunsa man niya pagsud sa atong kinabuhi. Giunsa man niya pagpaningkamot nga mausab ang atong panghuna-huna. Kabalo man ta sa sala, kabalo man ta sa dili maayo, pero ngano nga madalaman lamang kita gihapon. Ngano bisag kabalo na ta nga sayop na ato gihapon ka nang gipadayon. Tungod kay ingon ng Biblia, ang yawa gamiton ang atong mga tinguha. Iyang gamiton ang atong pagkagusto. Ug unya dadun ta sa pagkagusto nga dili iyaha sa Dios o mabalik na lamang sa atong kaugalingon lawas nung mga tinguha. Kung naanay lawas nung mga tinguha, di na nato mabatyagan nga wala nagyud kita nanumbaling sa mga sakto nga mga butang o gipasagdan na lamang nato ang atong kaugalingong lawas nung tinguha nga dadun kita sa dapit nga karon ug matawag na sa Biblia nga kasalanan. Ug tungod ni ana ato nang gilantaw pagtaro nga dili kita magpabilin sa kasalanan. Kay uban mosulti na hagbong naman lamang ko sa lapukan, pastor, maglangoy-langoy na lang ko sa lapukan. Kana pong inanang pangunaw na igsuno, klaro kaayo nga dili pud sakto. Kung kay bawo ka nga mahimo kang makagawa sa prisuhan nganong magpabilin man ka sa dili ka nga magpabilin man ka sa prisuhan nga pwede man kang makalingkawas sa pagkapiniriso, hilabihan sa kasalanan. So karong buntag magpadayon ta sa atong pagtuki niining gitawag nga anatomiya sa sa kasalanan. Ug karong adlaw atong lantawon ug siguro mga duha pa ka semana bahin sa unsa may igo sa kasalanan. What does sin do in our lives? Okay? Daghan kung gisulti ang Biblia ug nya kung di nato ni mabantayan magpabilin ta sa sayop nga mga panghuna-huna. So atong sudan igsoon una, ang kasalanan makapahibulag. Ang kasalanan unsa igsoon? Kung naa mo'y cellphone, mag-notes mo, gamitan inyong cellphone. Kung wala mo'y papel o notebook, gidala o Biblia, aron dili nato malimtan ang mga pagtulunan. So una, ang kasalanan makapahibulag o makapabuwag sa isig katao tungod sa kasalanan. Ang maayong panagigsuon, ang maayong panaghigalaay, ang maayong pag-abi-abi,
Mabayluan kini og kalagot, kasuko og pagkabuwag-buwag tungod kay naamantay gitawag nga kasalanan. Ang kasalanan magdala nato sa kasaypanan. Mauna nga makapabulag sa maayong relasyon ang sala. Ingon sa Roma 6:23. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So gibalik, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ang pulong nga kamatayon igsuon mao na ang buot pasabot sa Griego nga pagkahibulag. The word in English for the word death is separation, ang pagkahibulag. Kung ang tao makasala atubangan sa Ginoo, mahibulag gayud siya. And that is clear in the scripture. Giklaro ang bayad sa pagpakasala ang kamatayon o ang pagpakahibulag. Isaiah 59:1-2. Isaiah 59:1-2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo, nga dili siya makaluwas. Ug dili sad usab bungol ang iyang dalunggan, nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So buot pasabot, kung Ginoo ang atong pangutanon, wala siya'y gusto o tinguha nga makapahibulag kanato. Pero kung naanay sala nga musunod anang relasyon at tubangan sa Ginoo o sa isig katao, dili gyud malikayan, mahibulag gyud ta. Tungod kay ang sala magbuhat mangyud kana og pagpahibulag, kay wala may tao nga ganahan nga binuangan o dauton ang maayo nga panaghigalaay o maayo nga panag-igsuunay. So kaning atong paglantaw nga ang sala makapahibulag, atong makita nga una makapahibulag gayud kini sa relasyon nato sa Ginoo o sa isig katao. Atong tan-awon kang Samson, makahibulag ang sala sa Ginoo o sa iyang katawhan ingon sa hukom, Judges 16:20. Judges 16:20 o manghuhukom 16:20. Unya misinggit siya, Samson, ania ang mga Pilistuhanon. Mimata si Samson og nagdahom gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. Nahibalo man ta sa kahimtang ni Samson ini, mao ni ang panahon nga gigamit sa kaaway ni Samson ang babae paron mahibaw-an unsay sikreto sa iyang kusog. Og paagi ni ana malutsan si Samson og ilang madakop. Og mao nagpakasala si Samson tungod sa babae. Ang babae po'y gigamit sa kasalanan aron makuha ang iyang kusog og nagresulta ingon sa Biblia nga ang Ginoo wa siya masayod, nga ang Ginoo gibiyaan na diay siya. Now dako ni siya impact igsuon no. Kayo sahay atong tan-aw, ang Ginoo nagkuyog pa nato, nag-uban-uban pa nato. Bisan sa atong pagpakasala naa gihapon ang Ginoo. Kalit na lamang pag-igo sa mga consequences, dina na nimo mabatyagan, wala nay makatabang, wa nay mo hatag og kamot aron ka kuwaon sa imong pagkalambigit sa kadaot. Og mauna ang nahitabo kan Samson, wala siya kabantay nga wala na di ay ang Ginoo sa iyang tapad. Nagunahuna siya nga naalam ang gihapon kay kada na ay mahitabo na ay mga atong matawag nga hagit, iya maning malutsan, pero siya karon ang nalusutan sa yawa tungod sa iyang kasalanan. Ato po nang makita sa lain na pong panghitabo sa unang Samuel 16:14, mao po niyang nahitabo kang Haring Saul. Diba si Haring Saul ang unang hari sa mga Israelita, ilang gigusto nga makakuha silang hari ug tungod sa ilang kagusto gihatagan silang hari nga magduma kanila aron sila naapoy hari. Kaya ang gusto sa Israelita
sama sa laing mga nasod nga naay hari kay sila man giduma sa Ginoo apan gusto sila nga sama sa laing nasod mapareha pud sila nga naapoy hari. O ginpili sa Ginoo ang gigusto nila nga leader nga magpahimangno sa kakpulong sa Dios. Nagsugod nga maayo si Saul pero sa wala madugay nahagba siya sa iyang pagkamatarong ug ningadto sa pagpakasala. Ingon sa unang Samuel 16:14 sa unang Samuel, niining higayuna gibiyaan na si Saul sa espiritu sa Ginoo o gihasol siya sa daotang espiritu nga gikan sa Ginoo. Nay nangutana pastor, nganong ang daotang espiritu gikan man sa Dios? But pasabot ang Ginoo nagpadalag mga daotang espiritu dili. Ang daotang espiritu sama kang Job, kung inyong mahinumduman si Job sa iyang giagian nga mga kadaot, nihangyo ang yawa nga iyang atakihon si Job. So gikan ang yawa sa atubangan sa Ginoo pero dili gikan ang yawa sa planos Ginoo nga kabubuton niya nga ginama niya ang mga yawa. Ang yawa resulta kana sa pagrebelde. So atong makita nga ang daotang espiritu ni hasol nganha sa hunahuna ni Haring Saul. So atong makita nga ang sala tungod sa kasalanan makapahibulag kani kanato sa Ginoo. Nakita nato kana kang Samson o kang Saul. Ang sala man gud igsuon magdala nato sa kangitngit. Asa ta doon sa kasalanan? Kolosa 13:14. Kolosa 13:14. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang higugmaong anak nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sa. Subot pasabot igsoon ang sala nga nakapahibulag makapahibulag kanato tungod kay dad-un ta sa kangitngit. Kung naakas kangitngit, dili ka tarong nga makalakaw, dili ka tarong nga makahuna-huna, ang imong kamot ug mga tiil, walay klarong mahawiran ug malakangan. Tungod sa kangitngit, wa kay bawo kung nakatamak na bakaglaing tiil, nakalapas na baka sa laing katungod, tungod kay ang sala mo pangitngit sa imong hunahuna. You would justify why you do what you do, but you know for a fact that you are not living right, as the Bible would declare. Because sin, dadon gyud ka sa kangitngit. Dili niya mahatagan o kahayag ang nangitngitan nimong huna-huna. Okay? So, ang pagpahibulag, mahibulag ta sa Ginoo, sama ni Samuel, ni Haring Saul, o ni Samson. O ikaduha, ang sala manggod, magdala nato diha sa kangitngit. Now, ang sala pod gawas nga mahibulag ta sa Ginoo tungod kay dadun ta sa kangitngit, ato pong makita nga makahibulag kini sa atong matag usang relasyon. Ingon sa Galacia 5:17. Di ba ni adto salig ka sa usa ka tawo, ni adto piyal ka niya, nya karon na hinahitabong sala na ay binuang nga nahitabo, di nakakasalig, di nakamakikita, di nakamuduol, di nakamakikuyog nganuman. Nabungkag, nabuak ang pagsalig nga imong gihatag anang tawhana. Galacia 5:17. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa spirito. Ug ang tinguha sa spirito, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasinumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot, unta ninyong buhaton. Ato na lang klaruhong istorya igsuuno, ngano mang makapahibulag sa maayong relasyon ang kasalanan. Kay di man maayo ang sala. Bisag kung saan mo bali-bali tuyok-tuyok, ang sala. Gitawag na siya sala kay wa na kaabot sa sakto nga panghunahuna o sakto nga pagpanlihok. Tungod sa sala, makapahibulag ka na di lamang sa Ginoo, bisan sa atong matag-usang relasyon. Roma 7:19. Roma 7:19. Dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako
maoy nagbuhat niini kundili ang mga sala nga ania kanako. So kung naa kay pangpamuhat nga nagbuhat ka kahibalo ka nga dili maayo og napugos ka pagbuhat ni ana ug moingon ka dili man na akong binuhatan. Klaro nga naay sala nga naghari o nagduma sa imong kaugalingon nga nagresulta sa pagbuhat nimo sa kasalanan. Igsoon dili ta perpekto, klaro man na. Pero lahi pod ang mga tinuyuan nga kinaiya aron ta maka buak sa maayo untang relasyon sa matag usa. Kung apilan nato og binuang na ako'y amigong insik, namatay naman to siya, pero ingon siya, maayo ni siya nga negosyante, dako og iyang negosyo, mag-supply siya sa tanang electrical supply sa Visayas ug Mindanao. Kung inyo ingon siya sa buhi pa siya nga, bisa usa negosyo, basta halo buang negosyo, hagba gyud na pastor. Basta usa negosyo, maayo manaw dili, basta halo ag buang, dili gyud na makalahutay. You can almost see, and he's at that time mga naasa siya sa 60 kapin ang pangidaron sa iyang pagsulti. Motong insika nagsulti nako nga ako dughan sakit kada kwarta gawas simbaa sa gawas tindahan. Gusto ko kwarta sudra way gawas-gawas. Siya to nagsulti ato. Siya po'y nagsulti nga tanang negosyo kuno nga haluan nimong binuang mahagbag na kadugayan. Kay dili man gyud kuno angay sagulan ang negosyo ug mga binuang. Muna ingon ang Biblia nga ang sala maoy nagpabuhat niini. Now ang sala giunsa man pagsud sa ato, gigamit ang atong gusto, gigamit ang atong tinguha. The devil uses our desires. Mauna ang gusto sa yawa nga pagagamiton aron dili ta kadili sa atong pagpakasala. And that's why giklaro na sa Biblia nga makapahibulag yun ni sa atong relasyon sa isig katao. Makapahibulag yun pud ni igsoon dili lamang sa isig katao, bisan apan sa atong banay, sa atong pamilya. Lucas 12:49 ngadto sa 53. Luke 12 verse 49 to 53. Miani ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagpakayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Nagunahuna ba kamo miani ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundi ang pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop, mabahin, 3 batok sa duha ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae ug ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalay ug ang binalay makigbatok sa ilang mga ugangan. Nganong ingnaniman, tungod kay sa pag-abot ni Kristo, itarong mangyud niya ang sayop. Atong timan anigsuono, ang rason nganong naay pagtarong para dili magpabilin ang nagkaliko-liko o ang nagkasayop-sayop. Wala sa akong notes pero sa Galatians 6:1 sa atong devotional ingon magud dito nga restore gently those who are caught in sin. So ang rason kuno nganong naay pakig-istorya sa mga nakasa para sila matulid, mabalik sa sakto. Dili pagdaot, pag-ut-ut, pagduot, apan pagbalik nga matulid ang dili tulid nga pagkatao o pagpamuhat. So mao na gitudlo sa Biblia nga ang mga banay nga naa sa pagpakasala moabot na gani ang Ginoo tuliron gyud na niya. Unya ang mga anak makigbatok sa amahan, ang amahan sa anak, ang mga babae sa inahan, inahan sa iyang babae ug mga ugangan ngadto sa ilang mga binalay. So giklaros Ginoo nga moabot na gali nga Ginoo ayaw kakurat nganong naay masuko nimo, nganong naay mo persecute nimo, nganong naay mo silot nimo tungod kay nagtarong ka sa imong kinabuhi. Tungod kay ang gisulti sa Biblia naagyoy pakigbuwag kung naanay pagtarong nga pagabuhaton.
Kay kung ikaw nagnaa sa pagpakasala, gitudloan ka sa Ginoo sa sakto, di man mahimo nga magpabilin ka sa kasalanan. Di man mahimo magpabilin ka sa sayop kung kahibalo na ka nga pwede nimong itarong sa sakto ang mga kasaypanan. Now, dili na nako ni usa-usahon, but for the sake of example, ato nang makita ngadto kang Lot, pag umangkon ni Abraham ngadto sa Genesis 19, ato nang makita ni Isaac ang pagpakasala nahibulag sa iyang banay, Genesis 27 o kapitulo 28, Genesis 37:28, ngadto kang Jacob sa Genesis 37, Jacob Genesis 37, ngadto kang David sa 2 Samuel 13:15, ug kang Hosea chapter 2 ug chapter 3. Now, kining mga gigamit nako nga mga ngalan naa ni giagian sa kinabuhi nga tungod sa kasalanan nahibulag sila ngadto sa ilang banay. Nagresulta sa pagkapukan, sa pagkaut-ut, pagkadaot tungod kay ni naminaw sa sayop ug wala nagpabilin sa sakto. Ikaupat, ang sala dili lamang makapahibulag nato ngadto sa Ginoo, ngadto sa atong isigkatawo. Ang ikatulo, makapahibulag nato sa atong banay, ug ikaupat, makahibulag ni nato sa matag usa. Okay, sa usag-usa, Roma 16:17. Roma 16:17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo sa niadtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Pinaagi sa pagunsa igsuon? Pagsupak. Nganong magkabahin-bahin ang isig katao kay misupak man sa pulong sa Ginoo. Nganong naa na may dili pagsalig sa isig katao kay naay na makak. Nganong di naman mabalik ang maayong relasyon kay naay nanlinlang. Nganong di naman mabalik ang sakto nga kaniadto nga anaa unta tungod kay naay nagbinuang. Masudlan gani og sala ang atong relasyon. Naagyoy epekto niini, ayaw huna-huna ang awa. Ako ra ni, kasabot ra na sila. Igsuon, ayaw panlilang sa yawa. Tubig. So atong makita no nga ang camera giapas ko. Salamat sa Ginoo. Salamat. Thank you. Nga dili nato pasagdan nga magpabilin ni siya. Example no karon maayo mong relasyon. Nahiuban gitawag nga BFF, best friend forever. Masudlan galing na og gitawag natong pagkasilo. Masudlan galing na og atong matawag nga pagkabahin-bahin. Tungod sa mga sayop nga mga pangunahuna o sayop nga binuhatan, ang BFF nga best friend forever, mahimo na siyang best friend forever. Ang imong pinaka-animal nga amigo. So walay katapusan. Nga ang best friend unta nahimong best friend tungod sa pagkasilo o pagsud sa kasalanan o pagpabuhat sa dili maayo. So ang sala igsuon makapahibulag gayud kanato. Adto ta sa ikaduhang igo aning sala. Ang sala igsuon malinlangon. Unsa ang sala? In English, sin is deceptive. Genesis chapter 3 verse 1. Genesis 3 verse 1. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi. Gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Unsa may gibuhat sa yawa? Waya. Nasuyigaw no nataan eh. Ingon ang Biblia nga ang yawa
wala ni patay kang Eba aron madaot ang Ginoo. Wala pod gisultian sa yawa si Eba nga ang Ginoo malinlangon. Wala ningon ang yawa kang Eba, ka Eba, ay nalinlang ra ka sa imong Ginoo, Ginoo. Nadaot ka ng imong Ginoo. Wala gina niya gisulti. Apan iyang giatake ang pulong nga gisulti sa Ginoo. Atong mga amigo no nga mulinlang kanato, atakihon ang atong pung. Tinuubog na iyang gisulti. Nakasabot pa kasi iyang gisulti. Lubagon ang sakto o himuon nilang sayop. Mauna ang paagi sa yawa. Ang pulong atakihon ug usbon nga mududa na hinuon kita. Katong paghatag niya nimo regalo. Wa kahatoy sukli. Wa kahatoy singlunono nimo paghuman. Dili ka kabawian ana kung imo nang idawaton nga maayo raman unta ang tanan, kalit na lang sugyutan ka og panghunahuna nga dili maayo. Iyag yung hagiton ang pulong sa Ginoo. Dili tinuod nga maayo ka, mamatay na ka. Dili tinuod nga pinasaylo kas Ginoo, makasasa gyud ka. Kanitanan paagi sa yawa nga dauton ta. Ug mao ni ang rason nganong ang Ginoo nagtudlo sa pulong niya aron makurihean ang sayop nga panlinlang sa yawa. Himuon niya nga ang pulong sa Ginoo dili sakto, himuon niya ang pulong sa Ginoo nga dautan. Kitahay kanang tithing, no? Kalingaw gyud kana gyud, grabe kay nang atake sa yawa. Mingon ka nga tuo man kog tithing, ya naa kay amigong nakadungog. Hay, tuo ka na, gigamit na nas mga pastor, mga ministro, para sa ilang kaugalingong kadato. Simple lang, no? Simple nga tubag, ingana. Pero katong nisultan nimo, wag yun na kalibutan sa pulong sa Dios. Katong ni hungihong nimo, why testimonyo sa kamaayos Ginoo para makasulti siya nga imong matawag nga credible siya nga tao. Pero paminawon pud, bitaw na, halabaya, mauba, dinha mulusot ang yawa sa padlinlang kanato. Now, sa atong pagtanaw ni ini nga malinlangon ang yawa, atong tanawang ikaduhang Timoteo 2:26. Ikaduhang Timoteo 2:26. Ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikyas sa bitik sa yawa. Makaikyas sa unsa igsuon? Bitik sa yawa nga midakop ug miulipon iha kanila. So litag sa yawa, bitik sa yawa, unsa man ang bitik sa yawa sa Greek word mo na ang word nga iskandalon. Sa in English scandal. But pasabot sa ato offense o pagpakasilo o pagkasilo or you got offended, nalain ka. Maunay litag sa yawa. Maunay iyang panlinlang. Litagon ka niya sa maayong relasyon ug himuon ka nga malain sa isig katao tungod sa imong nadungog nga mga istorya ug magresulta nga mahibulag ka sa Ginoo ug sa imong isig katao. Ang iyang gamiton, litag, bitik, panlinlang aron ka masud sa litag. Ang gusto sa yawa, di ka mutuman sa Ginoo. Ang gusto sa yawa, dili ka magpabilin nga Dios nun. Gusto niya mahimo kang yawanon. Ing na imong tapag. Di ba ka uway? Di Dios nun, why yawanon? So Dios nun o yawanon? Kinsa may imong gipaminaw, kinsa may imong gituhuan, asa man ka naglakang, kinsa may imong gisundan. Now, ang yawa, ang gamito niya pagbitik kanato. Pero kabalo pa kay igsuon nga ang yawa naa say mga mensahero. Tanawa imong tapad, dili ikaw kay naa na kas Ginoo. Amen? Naa siya'y mga mensahero. Ingon diri sa ikaduhang Korinto 11:13 ngadto sa 15.
2 Corinthians 11:13 to 15. Kay sila mga mini nga apostoles, limbungan nga magbubuhat og natakuban sa pagka-apostoles ni Kristo. Og kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Dili na ko malinlang sa yawa kay kaybaw nako. Ayaw pag kumpiyansa igsuon. Mangutana gyud ka, sakto ba ni udi? Iyaha ba ni Ginoo dili ang akong paglihok, ang akong pagtubag, ang akong pagtagbo maubag gayud kini sa Ginoo. Sakto ba ang akong kasuko? Sakto ba ang akong pagpabilin sa akong kalagot? Iyaha ba kini sa Ginoo? Kay kaning panlinlang sa yawa, sultian magyug ka, ayaw, sugot. Ayaw gyud pangayog pasaylo, sakto gug ka. Ayaw gyud na siya tagda. Bahala siyang mamatay sa diha. Iyan ang sa. Inaimong tapad murag ikaw mani. Ni adto. Okay. Bawi dayon kay basig malutsan ta og dire straight uppercut. So, naay panlinglang nga gabuhaton ang yawa. Now, giunsa man ni niya paglinlang. Atong tanawon sa Hebrews 3:13. Hebrehanon 3:13. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Nagmasinupakon tungod kay naunsa siya sa sala. So ang paagi sa yawa nga malinlangon ka is mahimo kang masinupakon. Ni adti tuman ra gyud ka, wa kay supak, sunod sa balaod, sunod sa policy, mag-devotion. Karon, ano mag-devotion man ko? Ginoo day mo. Ana. Mayong buntag. Wa na hari-hari na. Kamuraday kasibot, para mo rin kantigo. Mura pud mog sakto, nya ako'y sayo. Mga na. Klaro na kayo kisay gisunod. Ginoo yawa. O, kay lahi na magtuno. Hariano naman. Siya na may sakto. Hasta ang soft drink, sakto. Kaya di gid pa-alkans. Now, sa Roma 7:11, nagpadayon sulti ang Biblia, kay ang sala nakahigayon man sa paglimbong kanako og pinaagi sa kasuguan gipatay ako sa sala. Si Apostol Pablo nagsulti ngano siyang nahimo nga badasigon sa pagpatay sa mga Kristohanon tungod sa kasalanan, nalimbungan siya. Wala sa kabalo nga ang iya diay nga gilutos mga alagad sa Dios. Iyang unahuna alagad ni sayawa ngano silang akong patyon tanan. Hantod sa nakaila siya sa Ginoo paagi sa pagtunga sa Ginoong Dios sa iyang presensya mismo, sa iyang pag-adto sa usa ka dapit. Akong basahon sa Amplified no sa in English, for sin seizing its opportunity through the commandment, beguiled and completely deceived me. Nakuan gid siya, nabitik gid siya, nalitag gid siya sa yawa. Now, kung ang yawa ug ang sala, o saramanano, yawa ug sala, synonymous ra na siya. Tawagon nimo siyang yawa, sana, tawagon nimo ang sao, ang yawa, sala, pareho ra na sila. Murabag sin and evil are one. Now, nganong ang Ginoo nagpasabot gayud niini kanato o nagsigi og pahimangno bahin sa kasalanan tungod manggod kay tinuod kaayo kini. Wala ni nahuman sa panahon lamang ni Eva, hangtod sa atong panahon
nagpabilin pa kini og pagdaog-daog kanato. Tanawa ang mga warning nga gihatag. Mateo 24:4-5, Matthew 24:4-5, si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong sa bisan kinsa, kayang akong ngalan naghang tao ang muanhi nga magingon, ako ang Misayas, ang daghan ug daghan ng malimbungan. Efeso 5:6, ayaw kamo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Ikaduhang Tesalonica 2:3, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kayang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusan pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutunga ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Unang Juan 3:7, mga anak, ayaw kamo palimbong ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Lucas 21:8, Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong kay daghang mga muani nga sa akong ngalan nga muingon ako mao si Kristo nga taga Davao ug muingon usab miabot na ang panahon apan ayaw sila tuhoy. Mayong buntag. Nagbalik-balik pahimangno ang Biblia, ayaw kamo patunto, ayaw kamo palimbong, ayaw kamo pagpamati sa mga panlinlang sayawa. Kay sa awahing mga adlaw, maingnani nagyud kuno ang ating panahon. Pero ang lamigid nga pangutana igsuono, kanus aman nako may bawan nga nalinlangan nako sayawa. Because it's easy to say, no, don't, be warned that you don't be deceived by the devil. But how do you know that you were already deceived? Kanus aman nimo may bawan nga nalinlangan na day kasayawa, nalutsa na ka. Unang Juan 1:8, 1 John chapter 1, 8-10. Saan na ito, pakibaw nga nalinlangan na ta? 1 John 1, 8-10. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, ano bitong naimuduol nato yung ka nga, sadaan yung ka? Ang automatic tubag na ito, wako'y saoy. Saksi, 24 oras. Saksi ang Ginoo nga wako'y sa. Pero kay bagyo ka nang sagog kagot. Pero mo dipinsa man kita. Pero ingon na Biblia, kung muingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung muingon kita nga wala kita makasala, kabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Kana bitaw sa bata pa ta bitaw no? Para dili ta mo nahuna karon ba? Kay guilty man dayon kung karon. Sa bata pa ta ba? Nakabuak tag baso. Ang baso ra ba nga pinangga gusto nga gipamana pa ni lula ngadto sa iyang lula nga hinatag sa lula sa iyang lula. Gihatag karon sa imong mama. Nagdula-dula ka imo bitaw nang nabuak. Way laing tao ikaw ra. Automatic so daw nang yawa. Pangita kinsa imong itudlo nga nakabuak. Tanaw kag iro, iring, hangin ba, tanang irason. Basta dili ikaw nakabuak. Pag abot ingon ang mama, kinsay nakabuak nini? Ang iro ni ambak, ang iring ni kaon na igo, tud tadayon. Now, muna gitudlo sa Biblia no nga dili na lang ta mangita, admitar na lang yun para dili na mutaas ang istorya
Nganong mutaas ang istorya kay musigi manggudta og tabon-tabon? Late ka o di? Kuan man ka nang di man ko late, kay sayo man ko nilakaw. Late ba ka niabot o di? Sayo ko nilakaw sa amo, medyo walang ko kaabot og sakto. Late ba ka o dili? Kanang simpleng pangutana, klaro kayo nga late. Ina na lang, late ko sir, late ko ma'am. Maayong buntag. Munang kung naatay Holy Spirit no nga moingon sa ato nga nakasata, ayaw na lang iliko-liko ang tubag. Dawata na lang pangayog pasaylo kay giklaro man sa Biblia, mupasaylo man sa dang Ginoo. Ayaw na lang lisod-lisura ang pag-uli balik sa Ginoo sa kasalanan nga nabuhat. Tinuod ba nga ikaw na makak kay mauni imong gisulti nya karon imo nang gidinay? Dili man ingon nga namakako, pero kuan man gud sa akong tan-aw mao man gid ni. Mao na ni ron. Pero kabaw ba ka nga dili ito tinuod ang iyang gisulti? Kay nagstorya naman kamo, karon kabaw nako pero ako man kong tan-aw, manang akong gisultis kadaghanan. Mao na dawatan na lang na nasayop ka ug pangayo na lang pagpasaylo para humandayon. Ina imong tapat, bitaw no? Kaning Pilipinong kinayabot sa Amerikano, man ko nagtubog Amerika, Pilipino raman jud to. So mao ra gani atong estilo. Kung saan nato pagkibaw nga nalinlangan na ta sa yawa, kung moingon ta nga wa ko'y sa nalinlang na kita. Ikaduha, unang Korinto 15:33. Unang Korinto 15:33. Ayaw kamo patunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Kung miingon galing tanga, tinuod daotan ang akong kuyog, pero di ko niya mada. Tinuod kawatan akong kuyog, baka ko ni siyang dako, pero di ko niya madaoy. Sa isulti sa Biblia, ayaw patunto. Ang sulti dire, ang daotang mga kauban makadaot sa imong maayong pamatasan. Ang imong amigo, grabing palahubog. Di pala inom, palahubog. Kaya di man siya mainom, kutob di mahubog. Siya raman na, di man kulabot, ana. Pero sige mo magkuyog, kadugayan, ikaw na ibitbiton. Kay perti na nimong hubuga. Nya mo pangutana, hubog ka ba? Nilay, kainom lang. Nya makalakaw ka pa uli. Makalakaw Ungma pa. Kining atong mga pamaagi sa yawa, karaan naman ni. Pero sakay-sakayan gihapon nato. Kita gihapon ang moingon nga bitaw no, okay ra na. Mao na nga angay ni natong i-address kay panlinlang kini sa yawa. Ikatulo, Santiago 1:22 ngadto sa 25. Santiago 1 bersikulo 22 ngadto sa 25. Ayaw limbungi imong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura, makasud-ong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini, mapanalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutubra sa pagpamati. Unsaon nato masulti nga nalinlang ta kay ang atong nadungog wa nato buhata. So kung naatay nadunggan nga sakto sa pulong sa Ginoo unya wa nato buhatan, nalinlang na pud ta sa yawa.
Ingon siya, kisa mo tanaw sa amin, pag tanaw ni mo nga naay uling nga eke sa imong naong, paglakaw ni mo muragwara kay nakita. Buak siguro tong sa amin, manangwa ko kakita nga naaday ko'y uling sa akong naong. Buak to, buak. Magpabiling ka sa imong ekes, of course, di imo ginang trapuhan, imo yung itarong. So how do we know that we are deceived? One, when we say when we have not sinned, we have no sin. Number two, when we say nga ang atong kuyog nga mga dautan dili ta maapektuhan. Ikatulo, kung naatay madungog nga pulong sa Ginoo apan wa nato buhata nalinlang ta sa yawa. Now giunsa man gyud sa yawa, pastor, nga malinlang man ta. Sakto man tag pangutok, makasabot man gyud tag sakto og sayo, pero malinlang man gihapon ta ngano man gyud. Si atong suwayan og tubag. Ikaduha, aning pangutana, what are some ways in which we are deceived by sin? Number one, tungod kay ang sa musaad manggod og kagawasan. Ang sa muhatag manggod og saad nga naa kay kagawasan. Moingon ang sa, okay ra na, mas makagawas pa ka, mas maayo pa kag imo ng buhaton. Ayaw isultig tinuod kay musulti ka tinuod, mapriso noon ka. Ayaw isultig tinuod kay madidakan hinuon ka. Ayaw isultig tinuod nga naguba nimo iyang sakyanan kay makagasto ka. Sagdi lang nga siya mo gamit niya maguba dito, siya na mo gasto. Nganong kay baw man tang sayo pero masud man gihapon. Ingon sa ikaduhang Pedro 2:18-19. Ikaduhang Pedro 2:18-19, nangandak sila og nanultig binuang og ilang gihaylo pinaagi sa mga kailibngon nga lawasnon kadtong bag-o pa lamang mibulag sa pundok sa mga tawo nga nagpuyo sa kasaypanan. Sila nagsaad kanilag kagawasan samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Kay ang taong ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog diha kaniya. So giunsa paglinlang sa ato sa yawa, gisaaran tag kagawasan. Buhatan ng sala, maayo lagi na. Mas makatabang nimo ng pagbuhat sa pagpamakak, sa pagdaot sa isig katao kay makakwarta ka ni ana. Ingon diri no sa Binisaya, sila nagsaad kanilag kagawasan samtang sila mismo ulipon. Sila musaad og kagawasan pero sila mismo unsa igsuon? Ulipon. Ikaduha, nganong malitag gihapon ta sa sala tungod kay attractive manggod ang sala. Unsa siya igsuon? So manang Bisaya sa attractive. Maanyag, wapa, wafo. Nganong ang sa makabitik kay ang tentasyon nga gamiton sa yawa imo mang gusto. Ganahan man ka. Kitahay no? Kada makakita ka sa atong tawagon nga kaldireta kanang kanding nga giluto. Musuka gyud ka basta kanding. Wa gyud maanad imong tinae ni ana. So dili gyud ka anad ani nga butanga. Pero kung magluto siya og lechon, nya giinang kas doktor, taas na kayo ka og blood pressure. Ang imong kolesterol nagsirado na sa imong mga ugat. Kinahanglan na kang i-bypass. Pagbutang diha sa litson, ang unang nisod, ingon ng yawa, cheat day. Mao ni an adlaw nga panagsa. Mingon ng yawa nga, uy, kadugay sa mga tao, nagkaon ng lechon, wa man nangalanag, wa man nangamatay, ikaw pa ka, bitaw. Imong paborito ang tambok sa lechon. Hapit-hapit dito sa dunggan sa lechon. Ulo sa litson, hantod sa tiyan sa litson, hantod ang tibuok litson. Pagkagabi, giatake.
naon sa mangka. Gitanaw ang blood pressure, 310. Barado ang imong mga ugat, naon sa ka. Nya, nikalit kag, ingon ang doktor, oy, lechon. Why am I trying to really put this very slowly? Tungod kay, walay tentasyon nga di kaganahan. Ang gamiton sa yawa nga makatintal nimo, kanang butang nga ganahan ka. Kay kung butangan ka din na og kaldereta, di man ka matintal, ana. Kung suka pagaling ka, anong tintalon makasayawa sa dili kaganahan? Tintalon ka sa kanang imong power. Ganahan kay ka. Paradahan dahil kaglitson. Parisan pagyughumba nga galutaw-lutaw sa mantika. Kalami niya kung imong isabaw sa imong kanon, bisag way baboy ang mantika lang. Grabe, kaldirohon ang mahurot nga kanon. Pirting lamia. Kana partida nakapamahaw pa ka ana og sakto. Pag abot sa panito, humba nga puro sabaw sa mantika. Nga sakto pagkaluto sa imong gusto. Apan kuyog nimo imong doktor. Oy, ayaw ana. Sige do, pagtalikod sa So ang ikaduhang rason nganong malitag ta sa yawa, malinlang gyapon ta kay ganahan man gyud ta sa tentasyon. Unang igsuon akong ibalik-balik. Ingon sa Santiago, moabot ang tentasyon kung ang tao hayluan og danihon sa dautan niyang tinguha. So ang paghaylo sa yawa, gamiton ang imong tinguha, dinha gyud na musugod. Naakay asawa, naakay bana, pero manganong mga mangita makaglaing lalaki, kay wafu man, wafu. Ingon mo ng nganong mga interview sa napriso ba? Nganong napriso man ka akong gipatay tong kalaguyo sa akong asawa? Mo ba? Kunya naginulsol na ka. Awa oy bisag ato kung makita patyong gapon to nako. I mean, they were really bitter. It's something that is really hard on them. Now, I share that tungod mangudno kay naagyoy panlinlang ang yawa, gamiton gyud niya ang atong tinguha. Nga bisan kabalo na ta nga di ni maayo ato gihapong suklan. Igsuon, ayaw na lang. Ing na imong tapad, ayaw na lang. Maayong buntag. Naay sukli. Gipapalit kag parts sa makina. Tag 25,000 ang parts. Ang gihatag nga budget 40,000. Kailan nimo ang tindera? Day, ibutang din na, day 35. Suod po ng tindera. Basta di nimo gawa sa mo resibo. Pagbalik ko, sir, 35. Pilagi ka din na, 25. Nya, waka kay baon, nag-abot kalit ang tindera o ang imong agalon. Kaya magkailan man sila, munang nasugo galing ka dito. Oy, sir, kumusta among parts? Barato bihatag na ko nimo ato, 25 ra. Paktaylo. Kaya mo kay suon, ang sala na ay abilidad nga mugawas sa iyang kaugalingon. Mo na isultis Biblia. Di na nimo matago. So ayaw na lang panilang sa way makaibaw. Bitaw, way makaibaw, ang amo lang ug ang tindera. Ayong buntag. Sir, brato kayo ito, sir. Ako hatag nimo, sir. 25 ro gito, sir. Tanaw-taw ng amo. 35 man na gini. Ingon dahil, nasipatan kasi imong gisugot, sir. Human dayon. John 10:10, atong dili kalimtan. Ang yawa mianhi aron sa paglaglag, pagpangawat ug pagpatay. Maoro ginay tumong sayaw. Nganon linlangon ta para ta matunto aron ta mapatay, malaglag ug makawatan. So una, nganong malinlang gyapon ta kay
nagsaan maguning kagawasan nato. Ikaduha, kitahay ka ng inom no sa kagawasan. Nakoy problema. Inom tabay. Mawala na gyud ang problema. Bitaw pag ugma na madugangan pa. Mawala ang problema, mag-inom tabay. Muna nga ingon ang dautan imong kuyog, mabilin gyud na madaot po ka kadugayan. Ikaduha, ano tang malilang kay ikaduha, nga attractive manggod ang tentasyon. Di man ka matintal kung di ka ganahan. Tintalon jud ka sa ganahan ka. Ikatulo, nganong malitag gyapon ta sa yawa, tungod kay mura manggog sakto pero sayop. Mura siyag. Kanang mga kanta natong Pilipino, grabe. Bakit ngayong ka lang? Tamang pag-ibig sa maling pagkakataon. Kung tayo'y Mo ni Pilipino kayo mga kanta. Mga adulterous relationship songs. Mga awit sa muling pagbabalik. Ang ating unang pag-ibig. Mauna ni Ron. Maunang pagkaminyo galing nato, you are my first and you are my last. Kaya ang alpha omega man ang sentro sa relasyon, maunang ang Ginoo gyud ang naayawahing pong. So ingon dito, nga ang sa makalitag ka nato, kay mura magutsyag tanawong sakto, pero sayo, ingon sa Panultihon 14:12. Panultihon 14:12. Ang dalan nga gituuhan mong husto, usahay muhatod kanimo ngadtos kamatayon. Ang dalan nga imong gituhuang sakto, usahay muhatod nimo ngadto sa kamatayon. Pag tinapulan sa trabaho, ang uban nagtrabaho, ikaw nagtinapol. Wais ko, kay sila hago ako, pareho ramig sweldo. Bitaw, makalusod ka karon, unya siguro. Pero kadagayan, ang unang mataktak, ikaw. Kaya ang CCTV, nagbantay man, kinsay nagtrabaho. Sir, nganong gitangtang man ko mo, sir? Tanawa lang CCTV dong, usa ka bulan, ikaw na yun ang sigig pahulay. Imong kuyog, perting hago, ikaw, relax. Ya, pagkabot sa sweldo, ikaw ang una sa linya. Ya, naamay pandemya, hunong sa ta. Ikaw sa ang unang mugarahe. Anad bitaw ka garahe. Maayong buntag. Katong sa John 10:10, ingon dito nga, the thief comes to steal, to kill, and destroy. Ang kasalanan magudigsoon, mura siyag muhatag og kinabuhi, pero kamatayon di ay. Mo na ingon ng Biblia, ang yawa moabot para sa paglaglag, pagpangawat o pagpatay apan ng Dios ni ani aron muhatag og kinabuhing madagayaon. So ang ikaupat, ang sala mura siyag kinabuhi apan kamatayon di ay. Ug lastly, I will close with this, ang sala murag tan-aw nimo insignificant ra na, dili na siya dako, gamay ra na, ayaw na i-major, minor ra na siya. Pero igsoon, ang tanang dagko nagsugod sa gamay. Ang tanang major nagsugod sa minor. I don't have to go to the scripture. Kahinumdum mo ni Eva, ni Ebag ni Adan. Gamay raman unta to. Pagkaon raman sa pruta sa punuan, sa taliwala, sa hardin. Nganong pagkaon naman, prutas, bayabas raman to. Mauna. Ngadto sa panapangitabo sa asawa ni Lot. Nganong nahimo man siyag asin. Tungod kay nisupak siya sa pulong sa Dios. Si Uza, nganong namatay kay nihawid sa karwahe. Mayroon nitabang pamanggani siya. Pero kabalo siya nga di niya angay hikapon ang karwahe. Ato po nang makita sa kinabuhi ni Ananias ug ni Sapira, di ba? Nang dahil sa Sapira, namatay si Sapira. Warta ang rason nga ilang gikamatay. Mura bitaw, ang sala gamay ra man dili man ni dako, pero maunay magdani mo sa kalaglagan.
Igsoon, we don't have to elaborate on how sin is so deceptive. Ayaw na lamang gayud i-entertain. Kabalumang ka, ang tumoy-tumoy ni ana, dili maayo kaysa na siya. Karon siguro malipayon pa ka, pero sa tumoy-tumoy ana, disaster. Na ako'y ilado nga tibuo kalibutan, ilado nga magwawali alagad sa Dios. Naasay sala nga ginabuhat. Niabot ang panahon, nibuto ang yansa. Tibuok pud kalibutan ang nakabalo. Pakaulaw igsuon. Karon pa lamang kung nahibaw ka nga naay nagsugod nga dili sakto iyaha sa Ginoo, putla na. Karon pa lang ayaw na huwata nga mubutang pa ka sa panahon nga magkaguliyang ang imong kinabuhi. Amen. By the way, no, kung naapay mga nag-ipon nga mga pares bayglake, wa pa mo nakasal, pero pwede mong ikasal, duula rami. Tabangan mo namong makasal nga di mi mangayog bayad. Okay? Ang inyo lang asikasuhon, papeles ra gyud. Okay? Pwedeng buhaton nato na sa inyong balay, diri sa simbahan, sa opisina, para lang matarong ang inyong relasyon. Kay ang pagpuyo-puyo baya, dili baya na iyaha sa Ginoo. Ang pagpuyo, giplano sa Dios nga makasal gid mo para naagi pagdagayday sa panalangin. Wa nay tao. Libre igsoon, mudasig mi ninyo, amo mong ikasal, tarungan ninyong kinabuhi. Kami pa'y mo gasto, magkuan ta, mag-minute burger ta, buy one, take one. Pero ato nang buhaton para matarong ta alang sa Ginoo. Amen. Ayaw mo una, Pastor, di man good may minyo. Ayaw ka pala kami minyo unta mo. Nya, naaman siya, kasado man siya sa karaan. Sige lang, ato nang magpaagi unsaon nga matarong mundo ha. Amen? Pero ayaw mag-adin akong balik dito kay wa may kaugmaon din ha. Sa iyo, naamoy kaugmaon mo ng ato ng matarong. Ug tanan nga minahal sa Ginoo musultiog. Okay na ba ang atong offering thought para ang nabay special number giandam? Naamo wala. Kaya kung naibawan kada simba na magitay pasalamat sa Ginoo, naawa. Well, here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. Okay, ato lang You can ipadayon give eh. your offerings through a BPI account. Ikaw na sunod. Ikaw na sunod. Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves cheerful givers. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless.
Praise God. Amen? Okay? Kasi nag-notes ninyo. Okay. Pag uli ninyo, i-review ang notes just like the Bereans, ato nang i-meditate o atong i-apply. Amen? Naiduha kabutang gisulti si Pastor bahin sa sin, unsa man ang sala. Una, sin is divisive. Ikaduha, sin is deceptive. Perfect. Okay. So, ato gyud nang himuon nga kinaiya nga mag-notes unya ato kanang i-review ug atong i-memorize. Amen. Unya ako sang giawhag ang katong mga naay relatives padayon og share sa atong online nga service, makita kini sa YouTube. So, lahi man ang schedule, lahi ang oras ito sa gawas sa nasod, so they can just watch it na sa ilang based sa ilang timeline para di sad sila magkinadlawon. Okay? Unya, ang katong mga naa sa online service ako kamong gihipahinumduman, ayaw i-treat nga mura og salida or sine nga kung asa nimo na abtan murag imong isunod unya dito rapod. Okay, treat this as murag service. Sama diri nga we do not allow lakaw-lakaw kundi mag-focus sa gud sa Ginoo. Daghang kayong posibleng mahitabo kung naa lang ka sa balay. Ang uban nagtan-aw, nagkaon, uban naglakaw-lakaw. Okay, treat this as service gyud. Nga ikaw maminaw sa pulong sa Ginoo, anaa sa presensya sa Ginoo, ihatag ang imong tibuok nga attention. Okay? So usahay tunga na mosulod, kay murag gibuhat nato nga convenience na lang. Ayaw mga kaigsuunan. Himuag hapon nga unahon nato ang atong Ginoo. O ang tanan mo ingon og amen. Kay dali naman mingon nga unya ra ko mo mata makita ra bitaw nako. Ato lang gining i-treat na heart, let it be a heart service to the Lord. Okay, pahinumdom karong Wednesday adunay cutting edge fellowship, karong Thursday real men, og Friday ang atong young people. By the way, ang atong discipleship training, atong giusab ang schedule, matag Martes na siya alas 8 sa gabi. Okay? Para maka-attend ang tanan. Manindog tang tanan. Let me declare God's blessings to you. Itaas ang inyong mga kamot diha sa kalangitan, dito sa langit. Lord, ang imong mga anak, imong gipanalanginan sa imong pulong. Ang imong pulong nagahatag kagawasan gikan sa sala kay imo namang gihimong gawasnon ang imong mga katawhan. Lord, salamat karong simanaha ang imong panalakin. Magadayon og pagauban sa imong mga katawhan, ang imong proteksyon anaa kanila. Unsay ilang hikapon sa ilang kamot imong panalanginan, himuon nimo sila Ginoo nga successful sa ilang kinabuhi. Lord, magmauswagon. O Ginoo, salamat, gamiton nimo sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingon no? Okay, every believer is and every disciple is disciple maker. Go and make disciples. God bless you. We love you all. Share, okay? I-share ni palihog. Share. Don't forget. Share sa Facebook. I-share ang inyong nakatunan sa inyong mga higala,